Hello guys, majong adlaw natong tanan sa karong adlaw guys. Gikan Miss Lexis Mercado kay nagpalit mi og sa man be? Pizza. Gusto ko ang Lexi. Dijang ganahan ja dapat dijang gipili dang cheese ring mo din dijang ganahan ja. Hangat. Dari Miss Kutad guys kay magpa-signal man pud mi. Ja nice man pud dari kay hangin. Kamera kay si Bingbing ug si Aliana to maning Simba. Jollibee. Sit down dari. Dit sa aming liksi. Banding-banding sa aming liksi. Kay duga na pud miwa nakabanding. Kay masilay klasir. Kay domingo. Kita na pag ang ilog na maragi bangga sa buhan. Asa rin abrihan guys. Kaya makakaon na riskolot. Dara guys. Kanta guys. Kana bi. Liksi. Kana ba? Pagkaon na. Narong pa jud ag tindera kay Hawaiian ang giingan hamanchis ay ang gikuan sa naramang gisagdan kay naingani naman. Sa may mong ingang mama. Lamin tag natos bingbing kay arong kuan mi. Bibo wa ma'am. Gini naram to silang alas 9. Kantanin juga guys, lamig dari kay hangin. Kita kahurot na ni be. Masig mahog. Nara. Iba yung classmate be. Bani, asingan? Ang asangin ay. Kubo. Ice cream ante itong palitin. Diyan ako kunin ko ang ice cream. Palitan na banta kang Uncle Roy ice cream ganabi no. Nga na yung balibad ko guys kaya. Mahitig si nanay kay giubo si Lexi. Masamot ko nag-ubo. Kani sa una pa sa Manila mo dyan dyan ganahan nga makaon. Grabe ang kamot. Nagpuan. Pugis. Nandiyan ganan makaon sa una. Nandiyan. Napalaw di ay si Lexi kay nagpa-signal mi ganyan sa wifi yan. Kaya magtawag les dyan papa. Wa man nag-online dyan papa. Ni asa ras Lexi wa. Bawag nakatrabaho na ba? Kaya wa naman nagpada. Dugay na. Sag din na raman to be? Ano pa ba? Kay? Hindi sa man to na to. Patjen. Wa naman naggana-gana. Sa magkabilang babae na. Ha ha ha. Sag diragod to ako ra nabitas mama. Nas mama, nas nanay, tatay, mama Ali. Mami Tiri. Hindi ba man magipangita? Ha? Ha? Tawa mas ladyo. Ha? Tawa mas ladyo. Tige na. Kaon kay. Panagsara ba na? Panagsara ba kumabuutan be? Namday ketchup, be mag-ketchup ka? Bawang ba niya? Hindi man siguro. Ketchup ka di? Excuse me.
Ay, oh my God. Mm. Hang ma? Hindi. Jabahan na noon. Doon na, ito pa palabay. Kaya mo kasi mong sanina. Nabusog, manggod ko kayo pa'y pagnaman nagpaniod to. Di maurot, be, taga isyasi, be. Mauli na mi guys. Jada may sobra kay man naman nahurot. Kay naniud to manggod ko daan ja. Mga alas 3 sa masiguro ko dro nagapaniud to alas 2 naman kay katugman ko kay sa ko na mata ganiya kay sa nagi sundos tire dito la purami di mo katug ganina. Pag mana mag wifi ni Lixie ag isa wa pa naman. Ingi majagad turas bay mo tiwas. Mga makakaon po to siya, si kaya siya si Adto, si Bingbing, si Aliana, uy, nakakaon kay pamandiha. Uy, lag susi, aw. Doong nami uli. Teng, imong parcel, naabot na! Order Shopee sa kagbutong. Oh. Pwede pag-apilan to ni mo? Wala! Uy, marusip. Uno. Kita na jagon. Tibtibira. Boss. Kitaan ag. Nagkatawas. Bingbing tinga kay. Kitaan ko ng imuhang lisyo. Mga kaning amin naraban ng tatay. Isi. Gohang katurateng. Katurateng! Diya pagkuhag isa diha teng. Di isa ko na. Diya kay wala may. Kato, diya pagkuhag isa na to. Wala me. Ibag kayo mawalok. Hoda bing. Igo, ting. Igalaman. Uno. Oy, lagi. Nangabuak man. Sa unteng. Nangabuak jud. Na, buak na pod. Banda-banda sa tiktan. Mabuhat ka sana. Oo. Lahi po gila ha. Mula, nag-imo. Sa paniga. Wala, maroon din nang mabuak kay na hugman. Ikaw kung ni mahug ni, jadi ba ka mabuak? Uhaha. Katawas buting. Tsaka, English to ha? We! But ka saw mo. Hoy! Awa. Apili na tong guwang teng. Pusya. Okay. Why sino? Sino? Na. Good na pa. Ting! Ting! Kapila ko na ng palwa. Palwa. Oh. Yes, thank you. Oh, apilag sipa ng lakay teng. Ug maapil, apil pug ka. Wala no. Kina de. Kinaman. Aw kana apilig duha. Tutda na tulo na laman. Upat na. Imo. Hawid ka ba apil sa kaghandos? Imba ko, patay titang idada ni. Gahi ka. Ijum. Gahi ka day ha. Di nga naman dyan natin magkuhan kag nay daga.
Kaya magpakunkuan mo jud ka. Nada ba? Nada. Fight mo jud. Fight for the love. Fight for Bingbing. Sana all pinag-aagawan ng mga kabutsukoy. Doon na, og di makuhating. Ito pagsa. Ay, Ting! Ay, pagsak ka magdugo. huy, Ginoo. Huy, Ginoo. Huy! Ay, ano Happy eh. man na Tiki, David. Ito na. Ang isa ka, di tagaan. Ang isa